Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Alex, dili mo memo ang kunon ang mga butang. Ngawa idisinyo nga alang nimo. Nagkapati ka. Pap! Hilom! Kinahanglan mabuhi pag ko dili ba? Aron mahibaw ka. Kung asa ako gibutang ang shotgun. Sige! Palagot ako! Kay maghusay ta karon kung magduol na dinis Chesa! Sukdon ko na karon. Kung importante na ba yun ka ni Chesa, Andro? Kung magduol siya dinis siya manumatangan o buwason ka niya. Nagpasabot ka na. Nga mahal ka na niya. O kinahanglan mo pili na ko sa angay kong buhaton. Pagkampo! Nga dili kaluwason ni Chesa, Andro. Pag-ampo! Unsa ba kay plano ini, Alex? Pero may lain pa kong aras. Ang diamante sa shotgun ni Rufo nga akong gitakuan. Magamit ko kini. Aron libugon ang pangunauna ni Alex. Hain naman yun ni si Alex. Kanuhang tudron. Wa man yun mapalik. Mupiya na lang ako din his bahay, no? Hoy, kisa mo ka ning nanukpok. Kakusog ba? Alex! Ikaw ba'y... Hala! Ay! Aray! Sir! Sir nga nung di abag ka! May pindahi pang imog. Hay, si Alex! Hay! Nga nung nangita magkang Alex, sir! Tuga na lang ko na si Alex. Kung dili ka gustong ako po sinon. Ay! Ayaw, itaon ko po sila, sir. Maluoy ka. Huwag ko kay baw ko dain siya, sir. Kay wa na ni mabalik sukan nga nangita kay Jessa. Naibaw ka ba sa ubang mga dapit nga mahimong punduhan ni Alex? Wa, sab. Wala naman doon ako si Alex. Dili ko sa babadbad kining yung gigapos ako. Huwag siya sa palibot. May plano siya. Gusto ko niyang ipaw ni Jisa. Klaro kasi mga lihok. Di na mo kagat si Jisa sa mga plano ni Alex. Niya, doon lang ako sa payag. Mingaw mo ng payag. Oh, si Andrew. Siya ka nang gigait sa punuan sa lubid doon sa payag. Oh, kaluwin niyang tanahon. Inalang mabadbaran ko siya sa kapos. Nagkadugo siya. Dili ba mong mamatay si Andrew? Huwag tao sa palibot. Doon ko siya. Andrew! Oh, Jisa! Ayaw! Ayaw! Inuwan ako! Palayo na ko, Jisa! Palayo! Dili ba mo pasagdan ka din nga ginapos, Andrew? Nagkadugo ka! Jisa, patuon ako! Dagan palayo din eh! Huwag ayaw magdoon ako! Bisa ko sa meta mo! Dili! Kinalang dungan ta magpalayo din sa isla. Badbaran taga sa gapos, Andrew! Jisa, pamati ako! Palayo! Dagan ka na yun! Palayo! Kahit yung bukong mga babae, sa? Jisa, dagan! Dagan! Uhay na, Jessa! Pusilod ko si Andrew kung mugdagan ka palayo. Ayaw! Ayaw siya sa! Jisa! Alex! Alex! Unang 9 taon sa mong pagkadautan! Jisa! Ayuhan ni mo mutambag, sa? Jisa ka na binuol magyuga! Tungod kay mahal ka niya, Andrew.
Mao ka na ang dakong sayop nga nabuhat ni Jessa karong higayon na. Nga mahalon ka. Alex! Alex, maluoy ka! Ayaw nagiangin ang ubang tao sa mong kabuang! Gusto ka! Pagpagkabuang ni nga ako, Jessa. Pero mas labaw pagpagkabuang ka ng imong gibate kang Andro. Pero gusto paghihapon kung mahibaw kung unsa nimo sa kamal. Jessa! Jessa, ayaw pa mati niya! Palayo din eh! Dagan! Di nalagay siya mo dagan, Andro. Kay mamatay ka. Dili ba, Jessa? Oh! Dili may mong patyon mo si Andrew! Tungod kay... Ha? Unsa man, ha? Tuwag ako. Unsa? Tungod kay importante siya na ako! Unsa ba? Unsa pag yung imong gibate? Gusto ko tungkaron kung unsa gusto ka importante ni mo, Jessa. Ha? Alex, buhay ka ng buhok ni Andrew! Kinahanglang mo pili ka, Jessa. Si Andrew o ako? Ayaw ka sayop, Jessa. Isulti ang naa sa imong kasing-kasing. Kinsa ang piliyon mo? Si Andrew o ako? Si Andrew! Siya ang piliyon ko! Kay bisan kanus wa ko makagusto ni mo bisan kamay na lang, Alex! Ug nahibaw ka ginana! Nahibaw ka ba? Nagisakitan kay ko na yung gipanulti karon, Jessa! Ako ang nagpanto sa pagpakikupa ni mo! Ako ang mihatag kong apelido sa imong anak! Nahimo kong Salvador del Mundo! Unya, wa nagyapon kay bisan gamay, wa kay pagbati na ako! Sorry, Alex! Pero nanikamot ko nga mahalon ka! Pero bisan usaon ako! Dili ka na ko matuna, Alex! Labi na sa nagkikaila mo si Andrew, mo ba? Oh! Tungod kay lahiran siya kay nimo! Tao siya samtang ikaw! Hayop! Oh! Jessa! Hayop ko, Jessa! Pero masayop ka ng lalaking nagustuhan mo! Alex! Ayaw! Sino man mo? Pagsutihan na ikaw mo ni Andrew. Pero ikaw lang ang tugutan kong musulti niya. O ikaw, Andrew, ayaw yun pagtubag. Kung dili ka gustong may mahitabo ni Jessa. O ayaw yun pagduol kang Andrew, Jessa. Kay oras nga mo paduol ka niya, pusilunan ko siya. Sige, pagsulti mong duha na, hatagan ta mong katapos ang higayon nga makapahungaw sa inyong gibati. Andrew! Andrew, siya itong buhato na ini! Kinalasundan mo ang mando ni Alex. Pero kinalaman kaling kawas ka na sa ilang gigapusan ni mo! Pasag din lang ko rin, Jessa. Pangitagi kayo nga. Makadagang ka palayo na ako. Dili, Andrew! Jessa, kinala mamati ka na ako. Mamati. Biyai ko din eh. Kung asa man ipatago karon si Gia, at tuwa siya. Ug na ko sa may pangpanga, may langub-lango pa. Sa ubos ini, dunay kamay sakayan. Sakay ka mo si Gia rin eh. Ug pamugsay ka mo palayo din sa isla. Dili nakabiyaan din eh, Andrew, dili! Dili ko patyo ni Alex, Jessa. Nagkasiguro ko, ana. Doon na ko gihuptang aras. Aron dili ko niya patyo na. Ang misteryo nga satkan. Mo na gini katapusan kong tabing busa. Likaw na. Dagan, Jessa. Andrew! Mas may pagwa talaga mabalik din sa isla! Nagkapanumpa ako mabalik, Jessa. Busa. Gibalik tagid mo si JR. Pero kinaluluwason mo ang imong anak. Likaw na. Dagan. Andrew! Jessa. Jessa. Andrew!
Ugma gyud ang gibati. Alex! Ayaw siyang pasakit eh! Alex! Maila kayo sa imong hinagka ni Andrew nga gikan sa ilawom sa imong kasing-kasing ang maong hawk. Dili sama sa ako, dili ba? Naibaw naman ka, day ka. Nga nung mabugos, pamanggit ka na ko, Alex! Tungod kay ang nakita mo niya ng Andrew. Dili mo ang tinuod niyang pagkatao siya sa. Kung doon na mo ko isaan mo, mas dakugsa ka na sa Andrew ni mo! Alex! Ayaw! O sa iyo! Dili ka gusto nga ibaw siya sa tinuod mong pagka-ikaw, Andrew! Ha? Alex! Alex, unsa naman sa nang imong ipanulti? Ang tinuod nga bulok ni Andrew ang akong buti pasabot sa isa. May tingali nga sugdo na ko sa sinugdanan ang pag-asoy nimo kung unsa gyud kinitawhana. Alex! Duha ka tuig na kapin ang nakalabay. Niining maong isla, may usa ka babae nga gidagit o gibutang dinhi. Og ikaw ang mong babae, Jessa. Alex! Alex, ayaw! Ayaw pagtingog kundi ka patingugon, Andro. Kapatid ka, ha? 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 Gusto na! Uy! Nakuha mo akong pistolas, Leo! Huwag makamao kung mapabutuin ni Alex! Kaya gitudloan ko ni Andrew! Nagkadipilupay na gyuday mo? Andam ka nang mupatay tungod ining salbahis nga, Andro. Ikaw ang salbahis ug dili siya! Andrew! Andrew! Nakuyapan siya, Jessa. Nabungog siya sa kong paghapak niya. O, tanawa, nagtugo yang, Gusto kong mabuang siyap. Gusto na lagi! Mupatay yung ka na ko tungod ining manlulugos ni mo, Jessa. Ha? Unsa? Mao nang istorya ini gituhuan mong buotang Andro, Jessa. Siya ang mitani mo din sa isla ug mo'y milugos ni mo. Dili. Muli tinod! Siya ang bangasong lalaki nga midani mo din sa isla. Si Andro. Dili. Siya ang tinuod nga amahan ni Gia, Jessa. Siya ang ripis nga kikalagutan mo, Jessa. Si Andro! Dili na tinuod! Baka ka ng tanan! Managigala mi, Jessa! Nagtubumi nga naibaw sa ngilad nga kinaiya sa usa. Kung ako, salbahis ko sa imong pagtuo, mas salbahis kini si Andro tungkol kay rapist siya! Di sa magkabawang mo explicar og babae, Jessa! Ug ikaduha ka na nga nahimo niyang biktima sa pagpanglugos! Dili na tinuod! Baka ka na! Usa, gusto ka kamatulan, ha? May nang may baw ka. Kunwa na ako malukat si JR. Tungod kay iya ning gipalit ako. Tungod kay iya ning anak. Gusto na! Gusto na! Dili na tinuod! Siya ang rapist, Jessa. Ug tanawan ng litrato nga gipadakan ko. Litrato kini ni Andro. Nganong naa ka, ana? Mauni ang iyang hitsura sa unang panahon. Bangason, di ba? Siya ang milugos nimo, di ba? Kining niya si Trato! Wa may baw si Andrew nga sekreto ko sa gikuhaan og litrato sa ding naluwas ko ikaw gikan in maong isla. Si Andrew ang... Oh! Si Andrew!
Og niya ang iyang hulagway nga wa siya bangas. Itandi ang duha ka hulagway, Jessa. Og makaila ka kung kinsa ka ng Andrew nga imong gimahal karon. Siya ang may guba sa imong kaugmaon. Nga akong gisuwayan sa pag-ayo, Jessa. Ripis si Andrew! Siya ang milugos nimo! Og imo na karong higayon nga silutan siya. Hatagan ka kag higayon, Jessa! Ikaw, Andrew! Ikaw ang ginumtan kong rapist! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!